Hello everybody! Dito, dugay-dugay na ko wala naka-exercise guys. Tawad kay mga last week, mga 10 days dyan ko nagkasakit. Giubo, gisipon, sakit ang tutunlan. So karon balik tag-exercise. So, magpaligon ta sa atong muscles. Okay. Close. Close. Okay. Dito guys, dili lali magkasakit. Muna mabalik ta ang exercise. Kaya mga pila na magkapula ni hunong ko ka lang. Mga hapit na mga 1 year puro, hapit na 1 year. Ni hunong ko exercise tungod kay sa busy lang ko sa trabaho. Muto. Resulta lagi nakasakit sa mga 10 days. May ganit tayo, ubusin ko na pagka nawala dyan yung tingog. Yung tingog na, mapaos lagi yung tingog lagi na. Grabe. Mawala yung mga sexy sa voice. May ganit karoon tayo, nabalik na. May ganit akong tingog, kaya nabalik na ako sexy na voice. Char! Usap siya. Muscle. Para panutong ka guys. Grabe kayo eh. Kaya pwede na ka mo. Wala siya upirm ha. Ngayon, tuwad-tuwad ragod ka. Magtuwad-tuwad na ka. Oh, wow. So, count ra kag 10. So, esse é o DJ produzindo mais uma no mundo de Narnia. Ó, é o bicho, hein? Oh, na na na, oh na na na, oh na na na, oh na na na, oh remix, oh na na na, oh na na na, maioria das amigas thank you guys for watching. Salamat guys. So, thank you guys for watching.